Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sanglit ang lamdag man gikan sa Dios o lamdag man sa kahitasan mo gyud atong pangayoon mao nga niining atong bugnong lugay no eleksyon karon ng Mayo ato gyapong ipadayon ang maong pangayo nato og lamdag atong ipahinumdom sa matag usa kanato nga ang maong tulumanon wa gyud laing iauhag kaninyo mao nga ang paminawon gyud nato nga tingog kung maghisgot ta og unsa man gyud atong dapat hunahunaon, unsa man gyud himuon nato bang mugiya nato dili lang gani kay sa eleksyon kun dili bisan sa uban nga mga gimbuhaton wa gyud laing auhag kaninyo ang maong tulumanon, mao ra gyud nga kinahanglan ang tingog gyud sa Dios mao gyud atong pangitaon o sundon. Unya kay kining yawa lagi mangita man jud paagi nga dili ang Dios mo'y masunod nato. O mao man gani nga makita man sa atong mga gipangbuhat karon sa kalibutan atong mga desisyon. Makita naman diha kay ang mga sangputanan makita man gyud nato tan-awan ni atong eleksyon sige naman ni sunod-sunod man gyud ning dili man gyud maayo ang atong dagway nga makita sa matag eleksyon. Ngano man
Sayo naman ang hinungdan na no? Kung mayon tag, unsa man day na, nga mo na veritas. Siyempre, tungod kay dili man ang giya, ulamdag sa kaytasan mo gi atong gihimong giya, niining atong magimbuhaton o gibuhat diri sa kalibutan sama niining atong eleksyon. Okay, ato gyapong pahinumdom sa matag usa nga ang simbahan naa niya, no? Naa niya ang tingog sa Dios. Naa niya ang tingog sa Dios, no? Dili gyud nato kalimtan. Kay kung ato galing kalimtan, mao na nga magsige ra gihapon tag ingon ani. Nga dili hapsay o dili maayo ang dagan sa atong eleksyon. Mao na nga ato kanunang ipahinumdom ang unang Timoteo 3:15. Ang pamulong ni San Pablo, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran mao ang simbahan o iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Wa man gyud laing haligi og sukaranan sa kamatuoran kung maghisgot ta og kinabang revelasyon sa Dios. Klaro man kay na sa atong Sagrada Eskriptura kon Biblia. Kibalo man ta nga ang mga nagdumala sa simbahan mga tao nga masayopsad, makasala. Sama ra gyapon sa atong mga namunuan sa lungsod. Makasala kay tao raman masipyat. Pero ang nakalahi lang sa simbahan kay naa niya ang mga pagtulunan nga gikan sa Dios sa pamandaylain, no? Kay kadtong pag-anhin ni Kristo diri, siya man ang gipadala sa Dios sa Amahan. Nanudlo siya, nagtukod sa simbahan. Ang mga sakop iyang gipanudluan. So ang deposito sa kamatuoran naa sa simbahan, pero ang problema nato kay dili man ang simbahan mo himuon atong giya. No. Ang i-priority nato kana man atong mga tawhanong pamaagi, mo nang di ta magkadimao. Kay sa lohika gud sa maayong pangisip, timan nato nga ang labing nasayod unsaon pagpuyo diri sa kalibutan, siyempre ang nagbuhat ani, no? Ang Dios. Kay siya may gabuhat, so siya may labing nasayod unsaon pagpuyo ani kalibutan. So dapat didto ta niya manguha og kahibalo. Didto ta niya magpakisayod unya kay klaro man na sa atong pagtuo. Sa Biblia klaro nga ang pagbulutan sa Dios anaa gitudlo sa iyang simbahan, kay dili man makaingon si San Pablo nga ang simbahan haligi og sukaran sa kamatuoran kung dili na mao'y revelasyon nga gikan sa Dios. Okay, mao na nga atong lantawon yun. Ato yung ipakadako ang tingog sa atong simbahan, himuon yun natong maogi mugiya nato. Nakaron, atuan nato kining atong sistema sa eleksyon, no? Atong analisahon pag-ayo. Unsa may kaalam o ngano man nga ang atong simbahan dili man siya mag-endorsar gani o kuan kana galing kandidato. Dili gali siya magtudlo nga ang atong eleksyon kinahanglan kanang mag-block voting ta. Gibawal gani no sa atong simbahan ng mga pari nga mo-endorso og ngalan sa kandidato. Ngano man? Kay kinigong eleksyon sa atong konsepto, bisan gani sa ato yung eleksyon sa katilingban, ani magirunta na. No? Ang atong eleksyon yun, kanang gitawag og secret balloting. Secret balloting, no? Bawal nang magkuan ka diha, magtali ka diha sa imong baluta, then imong ipakita ng imong kinsa imong gibutuhan, dayon og kana pong imong tapad diha nga mutan-aw pud sa imo mangupya, di pa bawal man na. Kay sekreto na siya. Sa ato pa mo na principle na to sa eleksyon, secret balloting. Ikaw ra gyud untay nasayod kung kinsa imong gibutuhan. Di ba mo man na nga mag-eleksyon ta? Sa ato pa kung kwaon na to na siya nga principle, sa ato pa
dili di ay usa na ba? Murag dili di ay ingnon talang kanang wala di ay masubay kanang ato galing prinsipyo kung buot na ato nahunaon nga mangampanya ta. Kinsi atong butuhan, di ba? Kung kuhaon na to ba ang iyabang pattern, mayong kag secret balloting sa to pa, wag yung laing masayo diha kung kinsa imong gibutuhan. Ikaw, o siyempre ang Diyos, kay sayod mayod ang Diyos, di ba? O niya, secret balloting man kaha, niya ngano man nga mangampanya matag kandidato, di ba? Nganong ato mang i-endorse ang ngalan sa kandidato nga atong pagabutuhan. Di ba? Diha pa lang, wala na ta masubay sa principle anang secret balloting. O ni ang simbahan, very keen, lawom yung kaya siya mo analyze ba sa sistema. Pag ingog secret balloting, sa ato pa, dili na maayo nga mag-endorse tag ngalan sa kandidato. Mo na kung naagali pare gani mo endorsar kana personal na niya pero dili na baruganan sa simbahan opisyal, no? Kay ang mga obispo ga meeting na gyud ana nga dili kita mo endorsar og ngalan sa kandidato. Ano man, kay mawala man ang iyang principle nga secret. Di ba? Secret balloting. Ikaw rin dapat masayod. Parehas ba nang mag-ilig og Santo Papa? Santo Papa, di ba? Dili man magtabi ng Santo Papa, magstoryahan na kinsa ilang gibutuhan. Okay, secret yun na. Bawal yun ang magtabi nga, uy, kinsa may imong gibutuhan. Dili. Secret yun. Dili yun. Kay, secret balloting kunuhay ta diya sa voting center. Pero, wa pa'y kuan, eleksyon, magpaklaron na ka, magpahibalon na ka nga kana si Trapulano mo imong butuhan, then imo pagaling gikampanya. Na, dili po na sabto na to nga, dili ikampanya ang unsay maayo. Ang simbahan, ikampanya niya ang guidelines o kana bang unsay qualification sa usa ka maayo nga kandidato. Pero dili siya maghisgot og ngalan sa kandidato. Ngano man kay di naman kinahanglan hinganlan panangalan sa kandidato, ngano man. Kay kung kahibalo ka sa kanang batasan o kinaiyaan ng kandidato, unya ang simbahan nagtudlo nga ingon ani ang dapat iboto na to, mahigugmaon sa Dios, moalagad yun sa katawhan, mo serbisyo gyud. Ingon ana, di na kinahanglan hinganlan pa ang ngalan sa kandidato. Ngano man. Kay makibalo man ta mo bitang magsusi gid ta kinsa ng mga nanglansar. Kay ini kabalo na to nga akining kandidatuha. Kuan man ni mo supak man ni gani sa moral teaching sa Dios. So dili na siya maayo. Ang simbahan dili na musulti sa ngalan kinsa ng kandidatuha. Kay kita mismo nasayod na aka na siya. Inana na iyang batasan. Dili na siya mo respeto og kinabuhi. Okay na siya og kuan kanang abortion. Unya nakadungog mi nga kana siya pabor siya anang kanang same-sex marriage. Di na mo tuo sa simbahan. Kanang kandidatuha kuan na siya kanang pabor na siya og kanang sa tawa na divorce. Na delikado ng kandidatuha, no? Sa atong pagtuo. Wala na maglantaw, no? Sa kaayuhan yun sa tao. Kaya ang tinuod gud nga kandidato, ang lantahon, mao man ang kaayuhan sa tao, both sa kanabang kinabuhi sa tao nga material o kanang gitawag nato og espiritual. Lawas og kalag ang gilantaw sa usa ka tinuod nga kandidato, di ba? Mao na nga ang ikampanya i-endorse sa simbahan kanang maayo nga qualification. Dili kinahanglan nga hinganlan ang ngalan sa kandidato. Ngano man kung hinganlan ang ngalan sa kandidato, mawala ang principle anang secret balloting. Sa iya pong sacredness. Sacredness, ngano man kay pag ingon galing secret balloting, sikreto na atong kinsa atong butuhan.
ngalan, mo nang dili mag-endorsar og ngalan ang simbahan. Unya nganong dili mo endorse ang Katoliko anang kanagaling black voting. Kalayo ra kayo ana, di na masubay anang secret balloting. Mayong gikag black voting ipahibalo mao ni atong butuhan. Unsa ang pagka-secret ana? Nga kung pasabot diktadorya manggali na, dictatorship manggali nga sistema, kay pila ra ang mamili, ang mga lideres ra mo'y mamili nga kini maoning kandidatuha atong butuhan din ipasunod dayon sa mga sakop. Dili na siya pinili ay ano man kay usa may eleksyon ana nga ang namili pipila ra man ka tawo, then isultis mga tao nga mao ni ha black voting tani street jud kana ra gyud. So eleksyon bago na. Napipila raman ka tao mo'y nagbuot, no? Nga kana gid siya mo'y butuhan. Mao na nga walay panalangin ang atong eleksyon. Kung wala gani panalangin ang atong eleksyon, but pasabot wala po'y panalangin ang atong nasod. Katilingban. Kay kung gusto tag maayo nga kuan kana bang unsa na pangagamhanan, maayo ang atong dagan sa atong katilingban sa atong nasod nga Pilipinas, dapat tan-awon pod ang blessing nga gikan sa Dios, meaning naabag kay mando ang Dios, naabag kay kagustuhan ang Dios nga gisupak aning atong sistema sa eleksyon. Kay kung naatay sistema sa eleksyon nga pagsupak sa kabubuton sa Dios, kagustuhan sa Dios, but pasabot walay panalangin. Mao na nga magsigiratag atubang og problema sa atong nasod, kay ano man, wa gali nato ayuha atong eleksyon. Way panalangin nga naman, inconsistent ang atong eleksyon, nga naman secret balloting. Nya nganong okay, inoon wala man gibawal sa atong sistema sa gobyerno kanang mangampanya ta mo hisgot tag ngalan si kandidato, pero wala lagi masubay sa principle. Ano man? O nga naman mo endorse man tag kandidato. Ngalan sa kandidato. Ang simbahan igo ra mag-endorse sa maayo nga qualification. Kita nay mo mupili. Ang simbahan igo ra mag-ingon nga mao ni kandidato pro-life. Mahigugmaon sa kinabuhi. Mahadlok mo patay og kinabuhi. Dayon kana yung maayo mo sa ekonomiya. Nga makapa naadyoy kahibalo unsaon pagpalambo sa atong ekonomiya. Then galantaw gyud sa kaayuhan sa tao. Sa panginabuhi nga lawas nun og sa espirituhanon, meaning naagay pagkamahigugmaon sa Dios. Mahadlok mo supak sa unsay balaod sa Dios. Dayon nagsunod gyud sa code of morality. Ingon na. So para sa anang kandidato nga mupalit og boto. Ang simbahan dili na maghisgot og ngalan kinsa na, igura maghisgot nga kana dili maayo nang mupalit og boto. Ug unsa pa nang dili maayo nga qualification sa usa ka kandidato. Mao na nga diha pa lang daan sa atong sistema nga mura man na siya gud og divisiveness divisiveness ang atong style ba sa eleksyon, no? Okay, ipaklaro na to. Ang kinsay ato yung gibutuhan nga secret balloting o niya mo kuanta, mo endorse na, no? Nga mayroon ta nga kana siya mo atong pagabutuhan. So mangampanya batag ngalan sa kandidato nga wala na masubay sa principle sa secret balloting. Sa to pa inconsistent ang atong eleksyon. Na karon mo naman ni atong naandan, dili man nato ipasubay sa principle o sa prinsipyo sa secret balloting. Kaya i-violate man nato ang iyang principle. Kung maingon galig secret balloting, secret na. Mo na ang simbahan gusto subayo na principle sa secret balloting. So dili maayo nang mag-endorsar tag ngalan sa kandidato.
Kay nga naman, dili naman na pinili ay. Lutaw, kay mura naman ka gadikta. Gadikta. Nga kana siya mo atong butuhan. No, dili na siya pinili ay, kay gadikta naman dana. Ang pinili ay na ang simbahan igura magtudlo nga mao ni maayong kandidato. Dili maghisgotog ngalan, mao ni maayong kandidato. Dayon kita na dayon mulantaw kinsa man ang mga kandidatuha nga nasubay aning guidelines nga gitudlo sa simbahan. Ang kining kandidato nga dili mo palit og boto. O kining kandidato nga mahigugmaon sa kinabuhi. Kining kandidato nga supak anang divorce. Kanang mubantay pud sa moral law ba. Dili mag-invento og kaugalingong pagtulunan nga supako na ang moral teaching sa atong pagtuo. Kay kung naapoy kandidato god nga musupak sa moral teaching sa simbahan, bot pasabot wala na siya maglantaw sa kinabuhing kalagnon anak sa tao. Kay musugot ra siya nga ang tao maimpierno. Basta mabuhi lang, no? Dili maayo po ng kandidato ngayon ana. No, karon makonsensya man ta, no? Kung moboto ta sa usa ka kandidato nga dili maghuna-huna sa atong kinabuhing kalagnon, nga musugot lag maimpierno ta. Sumo bitaw nga dili maayo nga mo padaugon nato ang kandidato nga mopalit og boto. Di gyud maayo, ngano man kay namiligro ang atong kalagana. Musugot lang ng kanang politikuha nga mamiligro atong kalag sa impyerno. Di ba? Nga ang iyang ihatag kana rang makakaon kag ipalit bugas para mabuhi ka. Sa imong lawas nun nga kinabuhi pero wala maglantaw sa imong kalag. Sumayo ba din ang kandidato ngayon ana? Dili na kinahanglang hinganlan pa natungalan sa kandidato, di ba? Di na. Kay sa ethics pod sa standard good sa ethics sa atong nasabtan sa atong simbahan, kuan man good kung mo endorsar go tag ngalan sa kandidato, mura ba na siya ba og ang amahanon nga principle mura bag mapihig nato ang mga tao. Ano man kay ang mga pari maguna-huna man good nga kasagaran pong manglansar mga Katoliko ra pod. So mga anak tanan ng mga kandidatos Katoliko, labi na kasagaran Katoliko. So lain kay paminahon ba nga mag-endorse ta og ngalan sa usa lang ka kandidato nga mao ni atong butuhan si Mr. So, Mr. So. Di ang lagmit dayon ana mahitabo nga mahinawaing pud tong ubang kandidato. Ano man, nganong siya ra may endorse? Di ba? Mahinawaing. May manang isikreto parang way mahinawaing. Inana ba mo na ethics nga nalantaw sa simbahan? May nang dili na to ipahibalo kinsay atong gibutuhan. Parang dili magunahuna ng ubang kandidato nga alaina po ni Father. Ang iyang gi-endorse katura siya nga parehas manunta mi mga anak, parehas mi mga Katoliko, parehas mi mga Kristiyano. Unya niingon si Father nga katura siya ibutuhan. Murag dili kaayo maayo ba sa kanabang standard high ethics ngano man. Kay ato mang gibulgar nga secret baluting man ka unya nganong ato mang gi-endorse nga katura siya, no? Bisan pag maayo to siya, pero sa ethics sa atong eleksyon wa na masubay. Principle kay secret baluting unya ipahibalo na to nga kato siya may atong butuhan. Dili na siya secret baluting. Bulgar baluting na siya, no? Layo kay bulgar baluting na siya. Mao na nganong ako ning gi-share dinhi sa lamdag sa kahitasan kay gusto man ka taog blessing nga usa ka eleksyon. Nga doon nagi panalangin ng atong eleksyon. Sa ato pa subayon gyud unta ng principle sa atong secret baluting. Kung subayon lang yun nato ning principle sa atong simbahan sa eleksyon, di naman ta kayo mo gasto pa ba og kuan ba? Kinahanglan og pangampanya? O kanauntang gasto na to sa atong kampanya, kanang kuan na lang unta na, ditso lang unta nagtabang na to sa mga tao? Di ba? So mo nang gasto lang kayo, di ba? Oo. Pero sa naanda naman ni nato mo nang atong gipadayon. Pero
Kining lamdag sa kahitasan, dili gyud ta mohilom, no, kung unsay nahibaw-an po nato. Kay basin po deg ma-convince mo na ko aning atong tulumanon nga usbo na to ni atong panghuna-huna sa eleksyon, no, atong mga style sa eleksyon. Niya moingon ra ba ng uban nga ang Katoliko wala man na magtudlo og panaghiusa kay wala man sila'y black voting. Okay, ang mga Katoliko dili man kuno mag-usa og butahan sa eleksyon, sa to pa divided ang gitudlo sa Katoliko, division kay wa man mag-usa sa pagboto. Unsa may tubag Katoliko ana? Well, dili tanang panaghiusa husto, di ba? Dili tanang panaghiusa husto nga naman kay naay grupo pod sa mga tulisan o kawatan nga naghiusa pod sa pagpangawat. Sabton ba nato nga sakto ang ilang gibuhat nga pagpangawat o pagpanulis tungod kay naghiusa sila sa pagbuhat sa maong dili maayong buhat? Dili. Kana pong eleksyon, moingon ka nga sakto ba nang panaghiusa sa kanang black voting? Naaba sa Biblia nga kanang mag-eleksyon ang gobyerno, dayon mo dikta ang pangulo sa simbahan nga kato siya mo'y butuhan yun, mag-black voting ta, mag-street voting ta anang kuana, kanang kandidatuha, gitudlo ba na sa Biblia? Wala na gitudlo sa Biblia, og ato nang hunahunaon og ayo, evil na nga sistema sa eleksyon. Diktadorya na, dictatorship na nga klase sa eleksyon. Sumuna nga, dili na siya maayo, no? Dili na siya maayo nga panaghiusa. Parehas matandi na to na anang kana galing grupo nga naghiusa sa pagpanulis, pagpangawat o kanang mga sindikato, kanang usa pa nang na may mga grupo ana, sindikato. Nga naghiusa pud sila. Organize pud sila, sindikato sa pagpamaligyag droga, di ba? Nag-usa pud sila. Mao na nga kanang gipanghambog sa usa ka tinuhuan ron nga naghiusa kuno sila kuno may tinuod nga katawhan sa Dios kay naghiusa sila sa eleksyon kay nag-black voting sila. Ang atong pangutana ana, gitudlo ba sa Biblia nga kanang black voting usa na siya sa sistema sa panaghiusa? Kay gani tagaan mo na kog sample sa eleksyon sa Biblia. Kadtong nabakanti ang katungdanan ni Judas kay naghikog man to. Nag-eleksyon to sila. Kinsay nakapuli sa katungdanan ni Judas, si Matias man to. Nya giunsa man to nila pagpili? Black voting ba to? Dili oy, ripa pagani to. Mao na nga kanang sistema nila sa panaghiusa kuno sa black voting unbiblical na, wala na sa Biblia. Ang gitudlo sa atong simbahang Katoliko kanang secret balloting. O dayon qualification ra sa maayong kandidato itudlo sa simbahan. Di na kinahanglang hisgutang panangalan sa kandidato. Kay mawala na ang kanang piniliay nga kanang sistema, no? Kay gadikta naman ka. Kinsay imong gibutuhan, dili naman na piniliay kung buot nato nahunaon. No, ang itudlo sa simbahan qualification ra unsay maayong kandidato, then kita nay mo pili kinsang kandidatuha ang angayan nga nasubay atong guidelines nga gitudlo sa simbahan. Healthy pa, wa pay mahinawaing ang mga kandidato. Kailain kayog mo endorsar ng pari o ngalan sa kandidato, mahinawaing tong ubang kandidato nga naman bali puspader, ako katura siya mo gi-endorsar, ako wala. Lain kay na paminahon, no, di ba? So dili mag-endorsar og ngalan, parang walay mahinawaing. Okay, ato ni padayon ugma kay wa na maigong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari, ubanas mga kaparian. Okay, hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan.
Adiksyon o suliran sa droga? Panagbahin-bahin sa katawhan? Sa relihiyon o tinuhuan? O guban pang mga suliran? Unsay mga hinungdan na ining tanan? Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.